Mayong adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humua Didi, kini na usab si Father Jesse Langgam, ang hatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado sa ikaduhang simana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Enero 23, 2021. Ako sab nga pagtimbaya sa tanan nga nagatanaw karon no, sa mga telebisyon, sa og naminaw no sa ato ang radio station sa tanan nga mga radyo may adlaw may buntag kanyang tanan diha no labi na diha sa inyong mga panimalay tungod di karong adlaw sa baduma no nanikay sikay o ninisay sa kamuntagon ang andam no anas pamahaw no alang sa tibok adlaw nga inyong kalihukan. Greetings nako sa tanan nga naga-follow, sa tanan nga naga-subscribe no sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel. Mayong buntag, daghang salamat no sa inyong kanunay nga pagsuporta o pag-share paambit nini ato ang mga pamalandong uban ang munduhan ni Archbishop Martin nga to sa daghan pagyot aron daghan pa kaayo ang makadungog no sa ato ang paambit matang adlaw labi na nila diha ni Ma'am Marife og Julien Ladion, Ma'am Evelyn Di Gracia, Ma'am Helen Acompanyado no sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception sa imong kauban diha ma'am ang muntag nila ni Brother Wendell Talibong sa tanan nga nagasunod ug nagkapaminaw no kanunay ning pamalandong sa matag adlaw. Apil na ni adtong wala ko kaila pero sa hilom nagapaminaw nagapaambit ini atong pamalandong adlaw-adlaw. Greetings sa sab nako no sa tanan nga namagala nga nagkalain-laing parokyang naminaw karon no sa pamalandong ikan sa parokya sa Concepcion sa Pangtanaga hangtod na ngadto sa parokya sa Liluan, Bonifacio o Don Victoriano. Mayong buntag, mayong adlaw kaniyong tanan diha. Labi na gyud no sa mga suki na mong tigpaminaw diha sa parokya ni Santa Teresita sa Banyadero. Labi na diha sa pulot no sa atong presidente no sa mga batan-on si Arvin Laranjo na diha sa pulot nga mao po iski chairman nila diha no. Nadbit ra bayen taon to ihang papa no. Fully hopefully maka gawas na sa ospital no kay aron maalim na. O nga to kang sa yung kauban no, si Jameson Villa no. Kini si Jameson mo ni ang amo ang layout artist no sa parokya sa mga batan-o no. Nya kung gusto mong mag-layout niya no, pangitaa lang ninyo no siya sa Facebook. Iya ngalan Jameson. Gardner iya ang apelyido sa Facebook pero iya ang apelyido sa tinuray Villa no, Jameson Villa. Greetings nako special ngadto sa tanan nga naminaw pud karon sa ilang tagsa-tag sa kapanimalay walay puas no nga suporta nila no sa pamalandong niya sa DXDD sila si Ma'am Chris og Sir Alan Lubitania sa ilang pamilya mayong buntag ninyong duha diha Ma'am og Sir no ngadto usab kang Kuya Ben og ati Rafaela Stusi sa ilang pamilya no sa ilang mga anak si April si Angel si Joshua si Bintot no o kang Daryl Estuse sa mga anak ko sa asawa may buntag niyo diha tanan ngadto kang nanahilin Novo o kang Doktora Lady Perez ng sa bana nga si Kuya Aldrin sila mga anak no si Aldriana si Paula o si Japjap may adlaw may buntag kanyong tanan diha. Ako sa mga greetings no tungod kay gahapon adlaw pista man sa kabatuan didto mi sa ilahang balay ni kuan paridudong tumataw happy fiesta belated na dai no kay uma naman pista niha ni nila ni Paridudong tumataw sa iyang asawa sa mga anak ngadto sa pamilya usab ni Ti Alma Umipig sa iyang pamilya no. Salamat sa imbitasyon, salamat sa paniudto. Ngadto usab kang Sir Ayan ug Ma'am Jean Viloso ba sa ilang anak no nga si RJ Viloso. Mayong buntag, mayong adlaw kaniyang tanan diha. Again, belated happy fiesta no sa inyong parokya, aprokya, inyong kapilya sa Santo Niño sa Kabatuan. Anyway, mag-igsoon ang Ebanghelyo ng atong pamalandungan karong adlaw atong kutloon sa Ebanghelyo ika ni San Marcos. Unya, may pauli si Jesus sa ila o nagkatigom na usab dito ang nakong panon sa katawhan o tungod ni ini si Jesus o ang iyang mga tinunan wala na gani higayon bisan sa pagpangaon. Sa pagkasayod ni ini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya kay ang mga tao nag-ingon man nga nabuang siya. Nagsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigon ikaw o Kristo. Dihay usa ka US-based observer sa mga panghitabo sa Pilipinas, miingon nga kasagaran kuno sa mga mihimo o muhimo og komento sa social media mahitungod sa daghan nga mga isyu sa Pilipinas labi na gyud sa politics no.
Kasagaran nila mugamit niining gitawag og argumentum ad hominem. Sa logic, usa kini ka sayop nga paagi o paggamit sa rason diin imbis nga atubangon ang isyo nga naa sa nagipresent ang tawo hinuon ang atakihon no sa uban o baka ha gawas nga atakihon na uton. Ang uban mutawag niini og character assassination o sa mubo nga pagkasulti gossip. Ang uban usab sa Binisaya na labi na no mutawag niini og libak. Pero sa natan sa pilosopiya kining argumentum ad hominem mao ang pinakaubos nga klase sa argumento nga no tungod kay dili man makaya nga makabot sa tawo ang rason, ang tawo na lang ang ilang atakihon. The late former US First Lady Eleanor Roosevelt miingon nga ang mga tawo nga gagmay og utok ang ilang hisgutan lain nga laing mga tawo kadtong taas-taas no og natad sa ilang pangunahuna ang ilang hisgutan mga events panghitabo ug kadtong mga tagas na og panghunahuna mga utok ilang hisgutan mga ideya. Si Papa Francisco mismo miingon usab labi na ni adtong miaging tuig no di ko kalimot September 2020 ingon siya gossiping is a worse plague than COVID ug midugang pagayod siya pagingon the devil is the great gossip. He is always saying bad things about others because he is the liar who tries to split the church. Ako nang gisulti ninyo mga igsoon tungod kay si Jesus mismo sa Ebanghelyo, dili man kanang alien no sa character assassination kon libak hangtod sa iyang kamatayon. Mubo lang ang atong Ebanghelyo karong adlaw mga igsoon gikan ni San Marcos, duha ka verses lang. Pero nadungog nato nga dinhi ining maong verse na sumada ang mga butang nga gihunahuna sa ubang mga tawo ngadto kang Hesus. Dihang miingon ang ebanghelista nga si San Marcos nga ang mga kabanay miadto aron pagkuha kang Hesus tungod kay ang mga tawo nagingon man nga nabuang siya o giyawaan siya. It was not really the relatives of Jesus who said nga siya nabuang, pero ang mga tawo nga diha sa iyang palibot pipila nila ni gamit ni atong argumentum ad hominem claiming nga si Jesus kuno tungod kay wa may kaon na sila no wala na sila tungod sa kadaghan sa mga tawo wala na sila pag time sa bisan sa pagpangaon. So mo ni miingon sila nga nabuang si Jesus o giyawaan. Pero talagsaon tungod kay si Jesus wala gyud mo balos sa iyang mga kaaway no sa ilang mga maot nga accusations ug daghan nga mga higayon nga musumbalik man hinuon ngadto sa mga tawo nga nagsulti niyang dautan ang ilang mga sayop nga accusations nya mahilom na lang sila tungod kay natrap man sila sa ilang kagalingon nga mga pulong tungod ni kay maton pa sa panultihon nga the more we talk of others the more we talk of ourselves. And sometimes when people malign you or dauton ka, they are actually the ones guilty of their accusations against you. Wala nila makita nga the more nga gidaot ka nila, the more nilang gipakita ang ilang mga maot nga batasan o kinaiya. Yes, daghan kayo ang misunod kang Jesus mga igsoon. Madungog na to na sa pipila ka mga adlaw nga milabay sa mga ebanghelyo. Daghan kayong midayeg sa iyong mga buhat. Daghan kayong nahingangha sa iyong mga milagro. Pero karon makita nato ang katunga nining maong kamatuoran nga duna day daghang mga tawo pod nga misunod niya aron lang dauton siya. Kini ang pahinumdum nato karong adlaw mga igsoon. The more we follow Jesus, the more detractors we attract. Pero ayaw kalimot nga the more we are maligned by people around us, the more Jesus will bless us. Tungod kay siya mismo ang ingon, blessed are you when they insult you and persecute you and utter every kind of evil against you falsely because of me. Mauni nga taliwala sa mga hagit mga igsuon, taliwala sa mga pagsulay nga usahay dalarasan sa mga tawo sa atong duol
nya sahay duol pagyud sa atong dughan, padayon unta kita nga mubuhat sa maayo, musangyaw sa ebanghelyo ug mahimong panagingnan sa uban pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Hinaot pa unta. Igsuon ang maayong balita nga mao ang pulong sa Dios, ang ayagayod nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga nagpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang mga dahon dili gayod malaya. Timpo sa tingbunga, mamunga siya og maayong mga bunga. Igsuon ug mana usab uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan Santa Maria, nga gitawag sa mga misamisno nga birhen sa kuta ang Dios magpanalangin kanimo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.